Driver og angkas niini sa motorsiklo nabukbukan sa mga tao human masakping ng labdi og bag sa babaeng biktima. Ani ang report ni Alan Domingo. Wa ka panagang ang riding in tandem sa mga kamot sa mga mulupyo nga nakasakop kanila sa C. Padilla Street, Barangay San Nicolas proper sa Dakbayan sa Sugbo. Miuwan ang mga kinumo sa mga mulupyo human gilabni sa duroha ang bag sa usa ka babaeng biktima. Nakadagan pa ang usa kanila panasikop ra usab dayon kini sa mga otoridad. Dito kanjo na gapa. Patiyan na ninyo. Nahitabo ang pagpanglabni sa bag sa biktima nga dunay cellphone ug salapi alas 10:30 sa buntag. Nakasinggit kini sa pagpakitabang nga kadapit usab sa pagtagad sa mga mulupyo nga migukod sa duruha ka suspek nga ilang na corner. Nabawi gikan sa posisyon sa mga suspek ang item og nahuli kini ngadtos biktima. Wala na muluwat og pamahayag ang opisyal sa Police Station 6 ug walay mga tigbalita nga gitugutang makahinabi ang mga suspek tungod sa gisunod nilang protokol nga ngayon unang ipahibaw sa CCPO headquarters ang nahitabo. Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.